What's up mga tol? So nagbabalik nga pala na TV here nga pala mga tol. At tuloy sa vlog. Sa mani ha? New episode na naman mga tol sa ating vlog mga tol. At may challenge sa'yo mga tol. Yung mga mamaya lang mga tol. Pag naog na, pagsaka na day. Gigi. So what's up mga tol? So ang ato ang vlog day karon mga tol mag 3 PM challenge tayo mga tol. 3 PM challenge tayo mga tol. What? Serious? Kung mag 3 PM challenge sa 3 AM day mga tol. Gago. So 3 AM challenge sa mga tol. So dire kani mga tol, maglibot-libot ta. Libot-libot ta unya kung unsa kay natin makitaan unya. Kung unsa ba makita na to, ano na to niya mga tol kay every day, every night mga tol. So every night nagi ko yung marag makitaan diri mga tol nga nagi nagatindog ana ba. Tindog mga tol. So tanaw na to ni. Tanaw to niya mga tol pag 3 AM mga tol. So diri siya mga tol diri. So dira din na area mga tol. Nay magatindog na mga tol mo tanaw diri yo. Yo sa taas. Yung mga tol matalang sa taas. So ano na to na mga tol masusuroy tada go wala ginig balay da mga tol, wala ito siya balay dito mga tol og diri pud sa luyo tanaw na to kay na magid ni kanang padios diya. So tanaw do niya mga tol siguro na tong sawa nagini siya sa palibot tanaw na ginato. So see you lang mamaya mga tol, see you lang sa alas 3. See you dili na to dugay na to ang kuan mga tol vlog. Diretso na nato ni sabay-sabay tayo gigi bye. So what's up mga tol. So ang oras din ito karon mga tol na alas 7. So ngit-ngit na sa gawas, mamingaw na basta alas 7 rin mamingaw na. So latag na stress mga gawas na stress na talaga ito mga tol mingaw na mga tol ngit-ngit kayo ang hayag kagain na ngit-ngit na kayo karon. Gabi na biya, maklaro na ka diya oh. Gitabunan na muna mga tol kay naging magina na naging silip diya. Well, nag-alat ta sa alas 3 mga tol. So, chill lalat sa alas 3. Pero dili ta makatog. Singalingon na lang ang kagalingon. Pero nakatog mo ko mga tol. Natubot ta kayo nakatog ko. 3:28 AM. Tol. Basta ka. Sa barang ito. So, karga ay stress na. Sigar na kung suka mga tol ko. Tsaka nag-uwang ang iro. Nakalimut ang palong. Nakawas sa mga mga tol. Sige nag-uwang iro mga tol. Nakawas ta. Tara. Mati sa natin isa ka. Sudir. Hindi na makasiya. Sige rin kapag ako ang hero mga tol. Ikaw na ito mga tol. And then wala pa ko ni kan gana wala pa ko ni ano ito magawas. Kan magay ko putang ina ni bubuhat na tami challenge ni nabuang na ni ron. Ang ito mga tol ko asa taong later. Kay maghaling sa ta didto sa gawas halingan nato kay aron
Kung gusto na siya makita. Wala na ako sila mga tol. Nag-iat ka na nila dito. Saka so minaw na ito sila mga tol. Minaw nag-ayo. So maghaling ta mga tol. Lahat na yung sila gitan ako. Sila gitan na dito sa dayo. Sa oras na kana mga tol, ang iro nawa arag kalit ni Das Magna. Kaya wala ko pala kung asa. Isaka. Or niubos ba sa ang iro. Wala ko kabalo. Kaya naghaling ng jud ko mga tol. Umano siya mga tol. Niyaw-aw na po kalit ang iro. Nibalik ang mga iro. Ug niyaw-aw na po. Wala ko kabalo gid mga tol nga sa gid na side. Kaya gihalingan ginaw maayo mga tol. Pasiga gid nako. Kaya aron makita na ako kung asa gid ang ilang giaw-aw o giuwang-uwang mga tol. Kung asa jud. So what's up mga tol? So nagawas na mga tol. Galing ta. Diri ko sila nagtanong mga tol. So galing sa padiri. So isubmit na natong lab ko. Itawag na gid ang iro. Puro. Thank you sa pag-iro kasi ni atras yung mga tol. Ang ginahong sa wala po kabalo. Ginahong na relax rin. Pero wala dito siya na mga tol. Alam niyo. Oh no. Oh, nagtulat na tari. At tres to may mga tari. Kaya nakahaling naman tama. Ito sa suluyot. Tanawa na to. Masig nardi sa suluyot na sila. Mga bata. Tari. Sabi lagi ako mga to. Hingita ta. Ta. Aman. Aman. Aman lang do. Aman. Oh, ubos. Bata kayo ubos na. Aman. Ngit-ngit makay sa ubos. Kusog na tong siga mga to. So na yan siga na to. Ito pang tinigitan. Lagi siya gawa sa taas. Mayroon dari. Ang kutsap na. At sa taas ito. Ito na eh. Nakuratan ko ito kadang gagiin ng mga talo. I-zoom na to. Speta na to dito. Ito ah. Kita mo ito. Ito ah. Naay puti doon ito. Ito ah. Kuratan ko nag-iinaw. Pinag-unsa. Pinag-unsa na. I-spot ko ba? Wala ko kabidyo man idoon ko daan minta ko kuan dili maklaro to na ba unsa
Yatot sa lupin naman ay nadlok ko. Yatot din mga tol. Ito ng siga. Isa na ang lapot ang mga tubig kada hindi pa natapong 3 AM challenge. Kung nagpagkasiga pa din nato maayo mga tulang ato ang gihalin. Kaya aron makita nato kung sa pahinera gid atong suga. Nit kayong palibot. Nit kayo wala kayo makita. Sobrang nit pagdilig magbuwan. Gitanaw na ako sa mga sa pinalay nila. Nag-aantog. Nag-aantog na ako ano. Nitap ko kahon mga tolke para kusog pa nga itong saga. Meron na lang ko. Mga ato So, ano siya mga tol. At ang alamas palibot. Ambot mo sa. Kasi nakita ninyo mga ito. Taas balay. So, kusog-kusog ng susiga mga tol. Gitanaw na ko ang kahoy, atok, ug tanan pang mga nasa taas mga tol. Kaya Sa ako nga experience mga tol. Murag na-adjoy nagtanaw sa ako ah. I mean, na-adjoy na. Naagyoy, mara nabuhat sa ako. Kaya wala na ako. Good. Gipugos ang akong kagalingon mga tol. Ug nisulod na lang ko sa balay. Ug ni-relax. Basin unsa pa'y may tabo nga lain sa ako sa gawas. So, nanang ka na tagbalik mga tol kay medyo nindugin ang balibo dito. Naging uwang iro. Naging uwang iro mga tol. Tapos, put lang. Tama ka na ko din. Nindog ang balibo. Nasisulod ko kay nagaling-haling ko narag namin si Tanam sa ako. Somebody watching me. Ano mga tol ba? Pero itaw dyan na to ni. Ay, dalo na to ni squat. Ang ispat. Mga tol. Nanira ko daw ang tao pero adlokan kayo ko. Hilom na itong timo mga tol kay tulog ng mga tao sa palibot tapos tulog pa sila. Dili kita magsaba-saba kay lisod na sa mag-vlog-vlog kami nga sa paan kay bataa ang hirong mga tol pag gawas ko ay magawas ko mahilom pag musulod ko mga tol masaba na po na ba medyo hadlok kayo hadlok pero exciting mga tol gagain na nanto ko lagi nanto ko kayo na pag anto na uwaw ka talaga ng kamera kuha ko kuhan hadlok na ko hadlok ko. Diyan mga tol type of experience sa tula ko dyan mga tol nantok kayo para sa irobi ng mga tao sa mga tuloy natin kayo tog na balik kita salamat sa pagtaro sa vlog si challenge na to adlok wala kayo tanya ito sa tuloy kayo adlok kayo real life ni mga tol dili ni siya nga scripted real life ni nabinis niya hadlok kayo about siya mga tol sige thank you for watching to my vlog see you na lang sa next vlog mga tol see you na lang somebody watching me hadlok kayo mga tol sa uwang pa ning hero karon mag video na po ta kung uwang hero ha
Okay, bye-bye. Bye-bye.